Hi guys, hindi vlog sune. Dugay kayong mata. Si Mami Joy ug si Kuya Japet na ay naglukob. Kung sa nadirong orasan nung dugay mo ng mata. Ana, hapit ang alas 8. Nga nung dugay mo na mang mata. Magpapospos. Magpapuspos niya ilunod tubig. Paslangga. Ligo na. Asa mong kamay? Mata. Ligo na! Kay bunalan ka og tubig. Bunalan jud kang papa nagbakos. Si Mami Joy. Pasagdaay na. Kaya sa Mami Joy, pasagdail na. Kaya nagdamgo na. Kung nagdam ko na sa ihang banang gwapo lagi. Oo, oo. Magmandar og biter. Sinuha na itong baba.